Mayong adlaw. For today's video, nasad ko i-share application sa inyo ha. Kanis na application guys is free lang. Kung pwede sa dinyo magamit offline. Para ni sa mga plano mag-vlog dira or magngita og kanang video editor ninyo. Hindot kayo ni siya na apps guys. So moadto lang ta sa Play Store. Dayon i-search lang ninyo ning video maker. Dayon pag open ninyo guys, makita ninyo dira new project ta diri dapita. Dayon pag kuan diri mamili mo diri unsay mga video na imong inyong editon. Then itap lang ng red. Dayon diri guys, i-click na to ng BG. So BG guys, na day ratio, color, BG. Depende guys sa iyong size ikuan. Ako TikTok akong gibutang dayon. Pwede mo mamili diri colors na inyong background dingon ana sa BG po sa background. So pwede po kuha dira og mga pictures na inyong pwede background. So diri sad sa music guys, pwede po mo maka-add sound. Di mas okay jud guys og ang mga effect ninyo guys inyo nang i-downloadaan para dali ra dayon kaayo. Then free lang jud ni siya guys. Pwede ninyo mag-edit mo ani diri offline. Dayon mamili lang ta diri ani. Over sa video para maulaw ka dayon pwede po ta diri maka voice over guys. So, ang voice over guys, pwede na mo ilisdan imong tingog. Pwede po sa bayi, pwede po ilaki. So, try na to ni Lucky. Hello, mayong adlaw. Anak lang kasayon guys. Easy lang yung kaayo siya. So, dili na sa to sa text. Pwede po mo maka-add direct text guys. Depende ninyo kung sa pinakanindot pita diri guys no. Kay ang font pita niya kay free ra jud siya. Dili siya parehas sa CapCut. Kinahanglan pa nimo i-download din. Pwede ka diri maka-adjust og color. Pwede ka maka-adjust diri border, shadow. Daghan kayo diri guys mo nang kanindot diri sa video maker guys. Oh, diri daghan kay font. Dayon. Daghan kaayo pwede nimo pilian diri colors guys. Para sa mga beginner diha, dili jud mo maglisod diri, basta explore lang jud ninyo na si. Unlike sa CapCut guys, nga daghan pa kaayo i-download para lang makagamit ka sa ilang mga font. Mga alam ko mapag gusto mo taas sa inyong mga kuan sa mga text ninyo, pwede ra pud kaayo birahon na ninyo ng yellow. So, dali na sa ta sa sticker guys, i-click lang na ninyo. Pwede po ta dali maka-add o sticker, pwede sa emoji, pwede po ta dali maka-add o mga picture guys nga atong gusto i-add. So, pwede sa ta dali mag-filter guys. Dagan po kanit sila filter dali available guys. For free lang jud siya. Pwede mo mag-adjust. And dali po guys, pwede po guys sa speed guys. Pwede ra po nimo pa-slow mo, pwede po nimo ipa-fast imong video. Depende ra na nimo guys. Kanindot diri guys kay kanang wala na jud kuti-kuti ba. Nasad sila diri rotate guys, then flip pod kanang i-mirror ba nimo or ibali ba nimo, depende nimo guys. So that's it. Ug maara to guys. Dayon pag save guys, pag save na to ani guys. Slow ka na sa babaw guys na arrow. Dayon diri guys dapat i-high nimo ni siya, dimutan nimo i-adjust nimo na dira guys para quality pod imong video. Og maura to, save na to, then so maura to guys. Unta na may makatunan sa mga videos. Dayon follow for more para daghan pa po ko ma-share sa inyo ha. Salamat!